Dito'y drama tayo. Doming mabali namin. Maya tikas toy. Tangay kubed, awan sa baling agpupulapol, no di da tayo mutlaang asang kapamilya. Oo na. Ita Domingo. Awan pagpilyan tayo, no? Di stay at home laptan. Kas protocol iti pandemya. Wan, no saan ang napatiglang unay ti gagaraan, liklikan ti mapanigitsandaan, napakakitaan iti nagduduma akita ti tao. Taijay, saan tayo nga amok? Nadakit di makaya karkada tayo iti kubid. Wan nga rod, makaikawan. Anos lata ah. Day, anya da kita nagtutuon di talamisaan. Ay, dagita. dagita'y daanan aputo album. Ibulong kun dagita ti kunak ta nagbuot dan. Nanay, ibulang mo dagita apakalaglagipan, dagita retrato yaw. Retrato yu ti adda dita. Ha? Nagbuot da nga rodan. Hangam rinitrato ti daduma kat in-save kon iti gallery ti cellphone ko. Ay kunaklan ibuling mulatan. Nan, iyawat mo man ta maisa ta buyak. Buyaan mo kinanang iyo. Ah. Hmm. Nay, nagambop dan. Ngalaki din. Kitaan mi man. No, anya aritrato ti adda dita. Nikot, saan mo ta nagbuot na ti retrato may tiday di amang? Oh. Ay, uwan. Ni Apong Tarake. Saan ang nagbuot data Joey Tio aritrato? Apo. Unay ataraki ni amang ko dituyin nga imalaak. Nga may natartaraki ak mutlaang nga. Saan kitin siya pa'y? Diyak mo. Ado nga min kat, ti malabglagip ko, iti pan nakakita ka iti dayta retrato. Nyaman dita nalagip mo? Basta, ado ti malagip ko. Ure siya. Adamot malagip ko iti di apong tarakay. May siya ka mo dita dumi. Nyaman ti malagip mo. Basta. Secret. Ah, Jakon ibaga. nyaman dita sikretaw. Awan tata. Awan. Di ka mambut dita. Alala, agsarsarita kayo dito yan. Agluto kamin kin Rusa, kat ni umaltawan. Intan Rusa. Wan nanang. Sayat Wala pa. kalaalutun mo. Kasi data yun. Wan, ngambay aman dagita katugangan dita, taagpanding damay. Kanayon dala nga ron nga agbanbanting iti barangay hon. Eh, sa bali lang dito yung balay umot arusa. Wano ijay balay mi kuma. Ay, nalpastikan. Awidan tipungan. Tarak nan dikinan. Kunadan sa itay. Ala ni tatang nalapsan sa tinangan. Medyo mayatita mo jay arak mo dumi nga. Pagpaimas at talaga itikaan. Agistorya kayo man nga ro, tatang. Sige man, agistorya ka lakay. Ngamnay. No day di amang tistorya masiguradok adu ti sobra kan kurang na. No kaya't makit istorya at jay manok ko apuraw. Si kamot. Unmat, amok ah. Iso nga agistorya ka, antadaak pa dumdumngag. Pukamot bakit? Nalan tatang. Agistorya kayo. Agdengag kami kan ni Rosa. Ay, mayat man jay istorya ni tatang. May papaniti katugangan na alalaki nga ama ni nanang. Anya di pagkunaam. Kwa? Amo ko, nanya ti ibagam dom. Ha? Ibagakon. Ne. Awan duman nakin ni katuganga. Kunamon. Anya? Amo na. Ngalaki din. Adda dagiti pasat jenis istoryana ano jak agbidot kat
Inaramid na kan ka, idinabiit pa ang nag-asawa ta. Ay, awan amok dito. Oh, stick ka man. Talaga mo ta sinipsiputan kay tay madamagis istorya ni tatang. Agisem-isem kan tupay. Kanya. Wan, iso nga muklatan dom. Ibagbagam dita panunod mo nga awan dumadakin ni tatang. Aldiabot ka ni Rosa. Ammo nalatan di pampanunotag. May papanit istorya ni tatang. Ay. Pudumay. At na pagkaarang niyan na di apong ni Rosa kanikatuganga. Nasikap ka no na di apong ni Rosa. Nasikap mo't ni katuganga. Ay na. Ay, iritip ko man pa. Diyak mo lang makapag-concentrate na agsurat. No, diyak pagustuhan na itirik na. Austin! Manugang ko! Apanak ka na daraki! Ayan mo! May namang. Dahil parami diyo. Anday ko! Dito'y rayumak! Kumano ba na? Kaya't ko ti umigay. Agsikal to'y buksit ko. Ay, akit. Anya ti parami diyo. Jesus. Pagkataksakit Ay, siyempre sa anak garon ang makapag na. Di mo pa ilaan mo si Aramidam, Usting, Ni ay. Usting lang, usting kanyak. Ay, pagkatan ako na. Gani, sus, kasla ang kubuan ti buksit ka. Wan namang, wan. Sakruyin kayo nga ipan, iyay umigitan nyo. Umay kayo. Inayatin mo't. Inay, sus, ipatakam ang mga numakaon unan ang maibuangam ti panang ipatugaw mo kanyak ijitsudaw. Wan. Amang, wan. Salbaga. Sabi kasla. Gagagara na ti agpadpadagsan. Patakam Usting, ang mga numakaon unan. Sus. Adda tayo dito eh. Ipatugaw kayo ni Titrono amang. Adda. Salpag! Ikatampay ito sa pinto ate, Sam! Wan. Adda. Wait lang po. Sakpay lang din mga. Ay, ala ka din! Ano na? Wanan namang. Wanan. Rosa, ada ka din ni apong mo ataraki. Ada, apay? Ang mga noong tanak man na makitanak di balayaw. Ung tan nakaan, awan pangay ayom. Anya apangay ayaw. Saan aya, nga idikal man, kat inted mo day tay ginatang mo abwa para kumakin ni apong alakay. Ay, uway. Inted mo day jay, iso di nakainabog. Kat nga damanan ited mo kan kwa na ita, kayat da ka ha. Aya. Amukon. Itid kuntokan kuanan dahito imbul sa kabulong tigawid. Ay nasayaan, tadagayam gawid mo dita. Ngam, ako ka. Apa nga gibulbul sa ka itigawid kan mo Awan. Trip ko lang mat nga bulsa ti makitak nga iwaran ni apong ko. Ibulsa akon na ka. Tadya akong isublipay ka ni apong. Sayang mat. Isupay amamain na ko ma. Mamala ang mama.
Sano sa dinuladitan ti pangipugpugtitan na. Masuro na kun kani apong ko alakay, Rosa. Ano, takas day kan tumat no lumakay ka. Ay, padayaw. Sa anak tong agbalinakas kan ni apong ko. Neba. Asus! Anya day ta na pa nagsaom, Domeng. Usteng! Andiyan ka dito. Sapsapulan ni apong mo ni tatang mo. Ay, mailiw man nga tan Ay, oh my God, Domeng. Mapantay iti yan ni apong lakay. Aha! Lukasta! Agar-aram ka dito na pintas nga po ka. Saan pa, apong? Aya, isaan pa eh. Hey, kaano ka raw? Inton bigat ka day ah. Agayon kami lang kini Domeng, apong taraki. Aya. Ewan gayam. Nalaing ka kadingang masahe ah. Masahe. Ay, saan apong? No pagpakal kan tugtugkal, iso amok mic. Day, tinakban rabakan, itijak baw awatan. Di kaya tasawan ni Domeng kat pagpagkal. Day tay pagpagkalan na lang, ti ilutin na. Ay, kasjay aya. Katya matugtugkal, usarak na iti tamudok. Sakon to itugkatugkal iti batog dagiti oratyaw. Ay, bayat talaga amayat to kasta. Ay, adaman nga raw. Nataraki akas kaya. Tugkatugkalandak man nga raw. Sa kalpasan na. Agplastarak tao ta pagkapagkalandak kaon. Wala. Sige, plastar kay nga raw na apong. Rosa, kanayon mo tinday ya Domeng dito balay. Mga no sa balin ton ti pagaropan ni tatang mao Imbaga kini Domeng asaanan nga agkaraumay. Ngamin apong taraki. Nay, apay ni apong mo atarakay. Magustuhan na di pa ng pagkapagkal ni Domeng kadagi jay gurong na. Iso sangkapilin na nga umay. Kasta. Wala nang. Iso adyak mo malapdan ni Domeng agkaraumay taong tanak ni apong. Gapulay ti pagpagkal, kan tugtugkal. Mapalubusan nanday ya Domeng, magkarumay di ti balay. Magustuhan nga rodmat ni Amang. Nang runalaunay no daytay pagkapagkalan ni Domeng. Sanan to tugkatugkalan kanaw. Iso aday jahin gundaway na. Unay mo't daytan. Wan mo't lakay. Apay, di ka mamati iti bagbagak. Agpaiswaya dayta. Wan ko naktumot. Padasong tumot ti agpapagkal no agpatugkal kan kwa na. Para makitan to mga rod. Subukig to man dayay. Siyak tumamot nga rod ti agpapagkal. Anya? Wan. Padasik tumamot ti tugtugkal kan pagpagkal daya Domeng. Intayo ni jay ayan medji away. Agbakasyon tayo. Taintayo jay Delikado. Pag umaunak tukit din ti katugangak. Payakit kita anak Usteng. Gusting ko na yamang. San gusting? Hay, isumod lang nga isaw. Handyakan sa. Uray man numamin aso katabday talagan mo. Kat Usteng kan sulat ka. Ay, Supeng! Umay ka man ditaw! Uy, numayan naman! Apay Isaganam dagiti gargaret kaw. Irubwat maun tagawin tayo ni ijay aw-away. Agsubli aki jayan. Di yun kayat dito'y ayan may?
Makasuya ba dagiti ipaspasidam kanyak supeng? Iso nga agawin tayo pa'y laeng. Ta umawi tayo to'y jay. Nya pala ti mapantayo aramidan iti away uno umakit nagkalaaganan. Laki din. Agirubwat kantayin tayo. Agisagana kay ti balon. Ayabam di asawam. Saan ko maawatan ni Amang? Itay pa yan nakadanon kami dito'y uma. Limit la sumurot, hindi pa kayo rugyan ti trabaho. Gaikan mi kano dagiti dadakkelan amula da amais. Sakit. Rungi it ijay. Apay nga ta? Supeng. Ah. Ayan nila kay Maud. Ay, Pay asan kubertin abakita. aday jay amang, inalan ng tay may sa apaggaek. Ah, nasayaat. Mas daawa ka da kayo amang. Supeng. Napaliiw ka nga adasadsadot nila kay Maud. Ah? Managsulsulit ataaw. Kay nareklamaw. Isu akita agman ika. No talagang ipamanugag na tibagbagida. Sadot kay. Amang, Hey, saan laday ka? Imot pa ya. Paidam ataaw. Kasurunak akatugangan na. Ngambakita. saan mat amang? Saan anaimot ni Gusteng? Nga saan? Ita, ti panakasubok ko iti asawam supeng. Ala, yung kay Jayan, tumulong ka tapno na dadaras ti trabaho. Mas tawa kiniamang. Nyat gapo na nga may tayo paggaikan dito. Agwat-wat tayo ka nga road. Saan ko na iba ka dagitay matigay pagpaka ni amang ko? Sapay nagpudot yung tidarang tiinit. Ay, niya nga road ngay. Matan nawagak ti anda duming kan Rosa. Nalawan ti nagaikan da. Oh. Nay. Simurot mo't di dumay. Kaya niya aga po. Ay, simurot mat kat. Tainayaban ni amang. Kat dayta. Nakaparparagsit. Akadangdangkay ni Rosa ang agdaldalos itchay. Nakakaunan ni amang nga ng paspasablog iti day tagar aram iti anak mo. Bay, ang kadilatan. Uray kat nagagatmat dayta at Oo. uming. Kitaman Uray lagkalkalim tuusan na ngam di pa lagsardang. Salbag ti kastoy. No? What? Nay. Wala. Gustay, nga nadam, di mo unay. Di mo iwasawas day tabunang mo. Tamang ano day tagurong mo, ti masukatan. Oh. Ay, Makasigpatak to lang tayo kitao. Gustay. Nay. Titikurong ko. Ayan tapasamak ba? Yan na. Wala, agdardaran tagurong mo. Titikurong ko. Mamatay ako. Sus, ako. Ay, Amang! Amang! Ariato na kamay! Rusa! Satan mo ti tatang mo tisaka na! Kayatan dito ospital. Nagawid din sa pingi. Ngam, saan da pa'y anataming dayta sugat mo? Nagasang damutan. Di mo nang agdiyembaga ti doktor itay aya. Urayam ka no, tao may diyemang iplastar di tabudbud na. Agasan da pa'y dayta. Nagatulakit nga agasan na ya. Ay, syempre Tudukan da kan tupay iti antay-titano. Ha? Ano ya? Aglatlati di paggaik ang nakasugat iti guro. Kat amakan dumatitano ka. Kaya't mo nga raw, ipatay mo day dyan. Ikastoy salbag. Basol niya abang mo. Uray, takatugangan mo. No. No awan ni amang. Awan na kumamot nga asawam. Anya? Saan kit din? Ano usam medyo agkabaw ni amang ko, akatugangan. Salbag. Mr. Kayap-Kap. Siyak ni Mr. Kayab kabading miss. Tudukan nyo ka din iti antititano? Uwan na. Tata, amang ano, mabuting kayo ang mainjeksyonan.
Manong ko ng kanya kading siksi. Sana ka mabutang dita injection. Kusteng, Awan mat ngamin ti pagbut nga nyo iti injection. Agas mo tay may inject kada kayo. Alang arud na ading siksi. Tudukan ako. Nurse ko na latan kanya, tata. Ay, manong. Ken, sana ko na sexy. Paikit din ka, nagpintas ka. Mayat tilunglong ay mo. Day talaunay tinagaytan unay kanyak nila kay ko, tata. Lakay mo. Ala, agplastar kayon, tatudukan kayo. Sana ko na magabag na tanasagit isuot ko. Isang uban na agdumeng. Ha? Ay, wala tata. Kabalak na ta. Ala, kabailam nga ubay ni tatang ka. Ay, wala. Kasi ti panangubay din ni tata kanya apong mo ataraki. Ubay mat ni tatang mo. Ay, wala niya. Ay, tatang, naanos kada kayo ni apungan niya. Manugang na kayo kanaw. Kat kunana, manugang la kano ti manugang. Wan. Iso nga, uban na kong dumay. Agawid tayon. Manugang lati manugang. Uno katugangan lati katugangan. Ay. Hindi dyan natagtagainap ko. Manugang lati manugang. Ay, may saan balik na din. Katugangan lati katugangan. Ano sa... Domi, mabali namin. Ala, dito'y tayo nga agtugaw kakadwa. Saan tayo ka di mapantanawan nga umuno di bangkay? Sakbay nga agtugaw tayo. Madamdaman ton. Inton agitin nagtayo iti abuloy. Uwan mo, Rosa. Tapno maminsan ti panagpasaho tayo. Nangrona ka na awan distancing na iti tugaw. Ano eranta pagtugawan dito. Isu nga rod, ada tayo ti agkakatugaw. Da kita face mask siyo kan face shield yo. Simpain yo. Uray la doble ti face mask kun. Kita ma, tabangan no, masuffocate ka mo. Hindi ka makaangas. Makaangas akmay. Anyan, nakahul-uli magmat na gito ang makilamlamay. Awan matagtagaray. Nangakuti sasawan ng iti nasungadan tayo. Nalpas ka ng tilualaw. Nasa pangataa, dagiti naayaban nga aglualaw. Naimbagkit day, da sana nadeklara a COVID ti impatay ti asawa ni Mang Porke. Kun nga raw. At least, malamayan da. Kan nagasat tada na ira na donasyon alongon iti simbaan. Oin, nagdara sa mairwar na iti maidundun na rin di simbaan. Naggapo ka na iti makrim-krimik. Takas na no. Adumot ng timat-matay asaan na may deklara a COVID. Ngoray pa'y nag-positive ga sakbayan na hospital da. Wanan niya. Kasla na baliktad matan ti sitwasyon ita. No idilig idinabiit pa'y arimwar ti COVID-19. Husto ka dita nga bagam rusa. Adu itan ti matay ang mapalubusan ang malamayan. Ta negative da kanumot anatay iti COVID. Kas kanimanang useng. Eta malamlamayan. Simraw ti angkit na. Siyempre, kasla sintomas ti COVID na di angkit. Nag-asat na negative ti resulta ti swab test na aging ka nagsata. Ay, talaga amot nga taa. Aday di angkit na timpatay na. Adala amin ditan, ah? Alala, uston, di tayo sumanaon. Sang katalyaw da tayo dagiti adda dito. Ang mga naibang pagkadamot na ariwawa tayo. Saan mo tanapig sa ti panagsao tayo? Gusto ka. No naulimag, nabatad amangan dati na inayat apa nagsasarita tayo.
Kakabsat, anak ka ururat. Ay, Na, anyat sa asawa ko. timbak ti ipag tinatay. Tay asawa ti anda ija abroad day ta. Inaunan sa kabsat ni Mang Purki. Uy, Burakag man ti ulimag. Na, Apay kat, agtutuglop kayong sa amin nga imay nakilamay. ay, saan kami makaturturog, adek? Iso pasensyan tada kami at agiin ni istoryan sa ditoy. Ay, ayos lang. At least, nabugak dagiti agtutuglap asaan a kinabailan a pinasaranta tay imported a kape. Ah, Agkape kayo lata. Isot adaw a matimpla. oh, agkapit tayo ka no. Da kayo man nanang, itimplan kaya. Oh, sige man nga rod. Oh, si Kangay Dumay. COVID. Keep safe. Ay, Ah, uwan kaya. ay, unan niya. Ay, saan? Narigat ay. Nala, no diyo kaya ti agkape. Denggendak mad nga raod. Tanay, saan kun san malapdan to'y rum aladingit ko. Agdong ausa. Nasaya at may. Ibagsak man to'y nalaos aladingit ko. Iti ipapatay to'y ipatpatag ko launay nga ipag. Di kay pumampanawan. Alawin. Nasayaat mo't kanta. Ang dengeg tayo latan. Ay, di ka mat maturog Dumay. Kastagayam ti kayat yaw. Pakatawa. Ay, one mat kapsat. Sige na ta. Baka murmura iti istorya. Kasta. Nakita nga agtugtuglop ka itayan kagawad dumay. Namurmurayan kan sa amutan. Talaga na murmurayan gapo iti istorya manang suplina. Ala. Kay nga rudtong aw kaon tanay. Jakon malabdan nga ibuang ti anak iken to'y barokong ko. To'y pusok. Ay, anyan aya ipag. Palalo ka. Nay. Manoribo nga iti utang mo kanyak. Adi mo pulos na tinagan a binayadan. Saan kamot anak ko, bed? Ngam apay ngay anatay kan. Unaw, ing gagaram ka di san natay. Tati amom kwits jay utang maun. Iti panang chis-chismis ko kan ka. Pulos mo ta! Ti utang kat utang ipag masapul ay mayadan. Noan niya ti inutang isumot laang ti ibayad. Kumaano biyag ko ti inutang mo. Ta okay lang. Di uray nakubid kalakuman tagonggonam. Ay, palapala. Kay talaga ipag. Uray no dayjay la kumapursinto na ti kiniskis sayam. Ay, puwera kubed. Nay, mga no adamot positive iti kubid kada kayaw ngay bay. Apay ngay, gagatol mo ti karabukob kon. Di mo ngamin unay mo. Agraod kan sabot ngaminon iti sobra pa nagdungdungaw mo. Unmay, di mo na sobrahan kag dungaw. Di mo unay ngamin. Ay, salpag. Ado, ba'y ti idungaw ko ba? Ang ala, pagbigyan kayo. To be continued laangan. Sumublat kayo at ngagdungaw.
Lord. Nakaawit kami. Matulog kami. Agsurat agpay ko may tistorya, magtuglepak matay. Ay. Oh, di ko namki de mabutang ka. Tamang ano si Murot ti alalya dyan na panantay na kilamayan. Kat alalyain na ka. Sana ka mabutong ital-alya. Kan awan alalya. Palso na ita, butong na ka na iti takrot. Awan alalya. No mabutong ang iti alalya, sana ka man nagpuyat iti rin na biya. Awan lat ko ka na iti alalya. Siyak, ti alalya. Nakaturo ka takos ni Rosa. San nakamot na naturo nga. Bayan lagit ti istorya ako. Awan magkaya magdengdeng. Oh no. Uno nga tangan daan alya. Kat isang tagdengdengay. Ay, maturo ka. Narigat ako. Oh my God, turog. Presko ti angin iti sirok ti narunuuyan arambutan. Masalay gumaw atak ma. Hindi pa imot agbalin lang ita magawgaw at abungan ita nagsalit ayak asangana. Ha? Mas lakarkar na ti angin na. Kung naman lang may gagagara, may palpalayaw na ita sa nga tirambutanan. Salbagan. Saan nagsama na makasurat iti istorya nito? Imbag ka na pariir kung kunaklakit din. Tagaya, agdan samot alalya, wano di katatawa na kimalay at di taramutan. Ada agal alikuno nga asok akal na nagpakita iti abay ti pun tiramutan. Magpurpuruman samot at tao. Nagalas at tao. Nay! Nauyaw kan sa unay! Tao! Ada nagsao. Kubuala kay ti makita ka nagsao. Kubuha kas makitam! Sa anak ko, bed! Sino kayo? Naggapuan niyo alubong. Itaunag! Tidaga! O nagtidaga. Pwera agaw! Limbong awak di taabay, tipoon ti rambutan. Dinak na siputan. Dita mismo abatog mo, tilumong awak kumaitay. Nga mapag-isumait ang matukbob ko, tay sapsapinam apo. Iso anang likaw akon Anya. Hindi na ito. Tagain pa ka na. Ko. Nasagit mo, tapis ko itimugin ko. Loko! Nagkunamat nga yatapis ang tamugin mo. Al-alya na itan. Akin al-alya nga ta. Sino kayo, al-alya? Sak, day di apong ni Rosa nga asawam. Amang ni Gusteng akatugangam. Ay, kat, siyakmat ni apong abakat ni Rosa. Inang ni Gusteng akatugangam. Doon ako bungal alya ti makitkitak. Si Mursurot akon akin ni apong lakayaw. Ay, luko da ito'y alaklakayan.
Pinanawan na kitten iti abot may. Anya, may sa tinagapuan yung abot. Uwan. Ay, langgang ni Gusteng. Sadot laan nag-alay iti sabali nga abot. Anang ipisukan da kaniyak. Intuon da kitten kini apong yu alakay. Rosa. Apay dom, kas kala malaglagawan. Naggapo aki di sirok ti rambutan. Agtay pa kuma. Yung nalalyakit din. Anya? Mamati ka manuno saan. Nalalyak. Ala, anyat sasawa mo dom. Aggur-igur ka kade? Saan? Talaga nalalyak. Nagpakita kanyak dahi di apong mo alakay. Kanday di apong mo abakit. Oo, di ka man dom. Sana ka mang rabraba. Talaga nakita kita. Agpadada ako bo. Saan? Ah? Manmahit. Agpaiso ka diti magpakamdom. Sana ka mang rabraba. Kawan no agul-ulbog. Kasladyak mamate. Ang kaslagpaiso mo ti bagbagamdom. Bumbumsag ka mo nga minain. May kahandom eh. Di kagbatbati tadakas. Ala, amangan mo nakabatbati kang agpaison. Diyak mo sigurado. Yung panagriknak. Nakaadayon ti karkarmak. Anya? Hindi ka man? Pukawanak. Amang ano nakabatbati ak. Ah? Pukawam ti karkarmak. Ay, oh my God, Dumeng! Di kagbatbati dita sirok ti rambutan! Esos, nalalya ka nga rin talaga na dumay. Nakasta. Pudno nga diayan ti rambutan ti nakaita naman nang iti dadakilyaw. Unmat, di ka nakita ya dagi masita sa nagporma rektanggulo tintarda. Tanem jay napalawlawan ni Jay. Anya? Sus, isumod lagay makas jet ti kinunada. Abay, kanyat kinuna dagi nangal alyaking kaaya. Rumbang ka nung agyaman nakadakwada. Gapot talinis siyandak indilimong awda. Tano saan? Amangan no natukbubdan to'y sapsapinak. Kuna kung kat. Dahil di amang kaninang konti nangal alyakin ka. Lokas ta. Pudno nga alya na kajay. Ito lang aglamisa. Nagwis ka kuman Malaglagip ko katagwis ditan kat. Lumablabay tayan ti ulaw. Takrot. Mamati ka magtatimbagan ni Dumay ngal alya day di amang kaninang dagijay. Namatik Ta apag isumot yung baga ng itsura na gijikla at nagpakita ijay sirok ti rambutan. Ang mga nod damot kahit nga ibaga day di amang kaninang. Apay nga yan nagpakita da. Day tati ija ka mo. Inakto man nag-istambay ijay. Tabarang agpakita damot kanya. Mamatak to katamay turad mo ti agyan ijay. Nga aguray iti tumpuar ng alya, ha? Nya kumati kabuting ko kat al-alya mo't day di amang kat inang ko ti padaanak ijay. Ure pay. Di ka ka di mabutang. Al-alya dagijay. Sana ka mabutang. Di oray man kain nabrasak pa ida. Mabaling ko lata ti makiin nabrasak ka dakwada at masigurado mo't ngawan COVID da. Taasin nung amin tinagkuna nga da COVID da. Kalkalapay mo't anatay da, kan naikali da. Awan pa'y COVID idi. Uwan anya. Kaya maguray ka. Paypaysum ka di dyan bagam. Amapan mo urayan ni da, bareng lang nagpakita damot kang ka. Wen! Sana ka mabuting ko naktumit. No kahit mo, umay kang tumit. Duwata amang padaan itag pakita ng alya. Anyat makunam.
Makabawi ka ng panawlatan kini Sufeng Yebalay. Di mo si Murot, di baga ka sumarunon. Tamo na akon. Inuray kumutla kumaitay kunan ng agsukat pa iti puraw abado. Tapno nalaka makita, manyaman ti mapasamak iti pananguray may. Iti iruruar ti ibagbagah ni Domeng Alalya. Itayak pa'y anak katugaw diti bangko iti sango to'y impisto ni Domeng. Alamisaan diti sirok ti rambutan. Masan sa napagmakinilian na. Ay. Napay ngaya kasla lumablaba mo ti ulo kon. Ay, kasla pumigpig sa mo ti puloy. Sakit. Hey, naglamiis. Kasla da ipalais na asapre. Ay, agar arbis nga tayo. Nini, saan ba't? Ay, ang mga nulinao mo itong tagdrag-drag ang maipalpalayas. Uno, ay, at dangatan alalya. Ngi. Guste. Ay, at ang mga awag kanya. Busis lakay. Alalya nga tanday tayo. Asteng baraw. Boses ti lakay kan bakit tinangag ko. Dangata amang kan inang kaon. At kamen baraw. Barok ko na. No kasta, ay isudan. Ay amang, inang kao, da kayo dagitan. Da kamen. Mayat ti duwito da. Ay, agrongi itak. Madino no karupang itak. Talumakayak. Tauray alalya. Jakmut kayat natatair pa'y lang amang siyak ni amang ko. Ni, ay ndakatan. Awan mo't makita kadakwada. Ay nang, ayan niya. San kayo mo't makita? Ingi. Uray sandak man ngagpakita pa'y. Ay, adak mo dito sa ngumon baraw. Ay, inang, si Kanaya. Kasla sabali mo tilangam. Awan asin mo na makisaw. Ay, sa bagay, alaliyak matay niya. Alyaan ta ni Uste. Saungan sa mo tita bakit kan uray day taalakay. Amang, iinang ko. Kumusta yung Kaya't mo maten ti sumurot ijay. Ano saan ba ya? Damdamagik lang, Ingay no? kami talaan da kan. Tapno agkakadwa tayo matlaeng. Anya, saan ko pa yakat timatay? Sabay saan samot ada kayo da amang kaninang ko? Alalya kami nga rudan. Tinglintan Lucifera. Ay, uwan, tanay. Oh my God! Ay, saan? Ay, patadak. Saan? Dati ipos ko ti pangpungok kadagiti saka. Tapaguyudan da ka. Ay, ipos. No kasta. Pasurot na kayo di Diablo. Dumeng! Arayatin na sisirok di rambutan! Arayatin na! Tara, sumaray kayo. Tara. Kaya malah. Kunak lang pay-pay sundagi di alalya pasurot ti demonyo. Nagdakasan niya nagtagainag.
Duming, mabali namin. Tatang, awagan kayo iti cellphone nyo, hindi kayo makontak. So, di mauasa kun Apay ay, napating ibagam. Imay nga mindaina simpura kanti anak na. Nagdamag-damay papan kada kayo. Kada kami kananang mo? Saan? Kan ka, tatang. Takabailan nyo ka nung agagas. Apay ay, adag sakit. Di sa anak na. Saan na ka no ang maawatan ti mapaspasa makijibalasang na? Anyat sakit na. Saan nga rod ama ibaga di anak na no anya tinasakit? Di na ka no mo ti ito doon na sakit no daduma. Anyat daytan. Di damot kahit nga ipacheck up iti ospital. Tamangan ka no na ibagada ako, bin. Nay daytan. No san lakid na sintomas ti COVID ti marikrik na di adayumat nga ibagada COVID. Jakman amo. Basta, mabutang day di ospital. Dayta tirigat na itan. Tamin lakid di ama ipan i ospital kat maibaga COVID ti sakit dan. Saan nga ta? Mabalin matkit di asaan nga amin. Ngam kadagupan man ti napaspasama kiti kang itingitan ti pandemya idi na panatawen. Amin sa anatay ket COVID ti impatay da. Awan malagip ko anatay adi na COVID. Unan niya. Isu santa mababalaw itan dagitay agbuteng amapan iti ospital. Naka-charge gayam di cellphone nyo itay tatang. Nakaidap. Isu maalaadi kay maawagan. Ngawain. Ay, nanyakit ngamin at sakit di anak ni Simpura. Mano grabe di sakit na. Sapay nagubing pay. Kakaiso na pa'y nga anak da. Wen, iso amasapul nga iwanan da. Kitain nyo ka no, barang ano matumpungan nyo, tiagas na. Anya matumpungan mo ta sa sabon. Santigwara ka. Kitno niya ti makita ka diferensya, isot agasan. San ka ta dila kumporme dita, pugpug to. Ay, haywan aya. Kunan tumak ngamin, dagiti dado, maapugpug to, kayo ka no. Pugpug to nga. Wen, pugpugtuan nyo lang ti sagubanit je umay agpasantigwar kada kayo. Iso ako na da agusting pugpug to. Na, kastagayam. Nagkunay ti data, ibagaman. Nay, makaungat kay samot tan. Sino ti sana makaungot iti data? Ibagam no asino ti nagsao, tapugtwak mait, ti pang didigrakin ko na. Ay kwa. Ay na, da kayo kidi. Awan day jayan. Bayan yun, tata. Ay, sana mabalin. Asino ti nang ibagay ti data, Rosa? Ibagam. Si kagayam ti balasang ni Simaw. Ingat nagan mo. Ellen, tata. Ilen. Ay manot taon mo. Apagtapog ko iti 10 ket 8 atawan ko. 10 ket 8. Ay kalaslas ba nga ang balasang ka? Uwan, tata. Kanayon nga ibaga ni Apong Simpura kanyak dayta. Iso akan na yun, tikad-kadwam saan? Uwan. Kanayon akad kadwak idi. Manjakot. Jakmatan ba pa nagtrabaho? Ne. Apay ngay, adi ka nagtrabaho. Basta, manjakot. Wala, si katimakam mo, no apay akasta ti pangedeng mo. Idin to tadakkel sa mo ti may tultulong mo iti amam. Baban ti panagtrabaho. Uwan. Saan ko ang matulungan itan? Dah. Apa danobi maun? Rawan pa. Jak mo itan, nubyo. Ubingak pa. Anya. Ubingak pa.
Ipilit niya pong simpura sa anak kanon nga ubing. Ay, talaga, asan ka matan nga ubing kahit? At tumangat ka mambalasang ka. Ha? Anya ti tangadag? Ay, di aluti iti bubida. Udah jaya tangadam. Ay, ne. Apay, day taalo ti Adda di bubida. Oh, sige. Nakita man? Tumakder ka man. Nalpasan ti Santigwaryo kanya? Dandanin. Ala, tumakder ka pa eh. Kat agpusipos ka iti sangwanak. Ha? Kasla agsala ag iti tanggo? Wen, san ka nga isala? Basta si ka lang agpusipos iti sangwanak. Sige. Aday ta. Kasla nagsalak iti apagbiit nga uray awan ka pareha. Imbag, tamum gayam dayta sala at tanggaw. Insuro kanyak ni Apong Simpura. Kasta. Pinagsala na ka, wenno insala na ka. Saan? Ni. Makasangsangit kan sa matin. Insuro naklaan ngang sala. Iso nga amak. Simangpot ka magaya man dom. Nalpasan ti saritaan da tatang kada ama Simon. Oy. Awan mo ti makuna problema di putot na. May, makaturturog kan. Unsa? Sige tin nakasukat. Nakabarbara talaga ti agmalam no kasti asa ang agtulo. Daytan sapit imang dagdag kanyak nagtunglob. Wen nga rod. Sige, agsukat kan. Agluto akon. Ijayak pala kwartaw. Sige, ayaban kan to inton makaluto ak. Ay, naglokon. Itan asumindir ti puyat ko di namin sa narabi. Delayed reaction mo na ito. Sa nakanagtuglop iji barangay hon. Itakit din tadandanin sumit mo ti panagtutuglop ka. Di na pala ka ti oray ko may ti sardam. Ta eksakto lang nga oras ti panaturo. Ay, nagayilad ka. Oray ka agluto pa ni Rosa ti pangarap niya. Ubaya talaga na tiyarik na. Iturog ko talaga. Addan sa sakit jay putot kaw kagawa dumeng. Binigat mo laki din nga agalan na ti panagsakit ti buksit na. Doktor ngamin, ati pangipanan niya ulmanong simaw. Isumat ti kunak. Nga iparet ni Ina Simpura. Ad-adda ka no asaan nga umobra ti panangsansan ti gwarna. Anya, mamatpati kayo ijibakit manumang adi maawatan ti kinatao na. Ha? Awan ka di ti pamatim kini Simpura. Imbagda jay tawan COVID na kagawan. Kwa. Anyat connection ti COVID ditan ngay. Mamati kiti kabailan ni Ina Simpura. Akas mula iti pamatik iti kabailan ni Chairman Gusting. Imbaga, tamasiguradok asaan maalisan iti COVID aw. Kasta. Saan mo't ka di anakas na ita? Ang no kaya tiyo amaagasan di putot tiyo. In kayo mo't lang ipakita iti doktor Intunukuan. Paliiwin mi pay laang aging gatimbaga ni Chairman.
Ti imbaga na abilang ti aldaw, apang paliiwan me, ija imbaga na nga agas. At dagamin ja imbaga na nga angren me, ngayon naman la. Ano yung baga ni katugangak nga agas na? Herbal nga ta. Wan kagawad. Pangikat ka no, iti ululaw na. Barang no aglimpyong taon. Sumang ka no. Manipod nagpasantig warjay putot ni Simok ni Gusteng kat kastamatan ni Gusteng. Kasla maimay-mayan. Sakit agtanta na miti makaslada kasurur na. Anda nga tasan ang makikita akatultulag na. Ngayso ti bang ibagbaga iti ibaganan tumat a resulta ti panagsansantigwar na. Yeah. Kalukwanan na. Na Nalalangkit mo siya ako. at nakagura na. Yoray sa tino, ti mapanan to pagdip-dipan no masukalan. Ultimo nanto na. Kanyat mapaspasamak na. Kasla damot biding-bidingan na iti sangwanan na. Nyak makita ta nakatalikod mo't ngamin dito ayang ko. Ay, Kita man. ag inayad akman nga masidag. Lakayan kit dia. Surun kun. Nalalangkit ng siya kon. Isan mo ito na? Gusteng, Masurunak agusteng ada ka ditali ko dak sa fang. anya dita biding-bidingam dita sangwanam. Ada ya. Awan da ito'y. Na, agure ka man. Itay pa'y apalpaliiwan ka kat. Ada ka di kaapam, ajak makita. Kasla ngamin, manggagamod kan lakat. Ayawan. Iti. Dan siya. Uwan. Dasan mo ang makita ka sa sao. Ng pimanawin Tagsisiim ka magayam. Aniya, Maditi kasta. Sisiim mo nakitin. Awan sikritok bakit adaya. ay, imbagak kaya nga da sikrito. Damdamagak laeng no apay nga agsasao ka. Tawan mo't makitak akasasaom. Sakit, kasla da. Ayawan. Awan ko naklangaro din. Adaya mo't biding-bidingak dito sa ngwanak kitawan mo't. Ay, awan. Naikot apay nga ya kasla agungot ka pa'y. Kaslakit din nakabaso lang iti nakadagdag sa launay. Saan ka na mawawatan, Gusteng? Anya, nagsubang kayo kan tatang? Kasla-kastan Awan mo't inaramid ko amaday. No abay kasla bumugkaw mo't niti panakisao na kanyak. Anya? Biso adayay, pinanawa ko na. Apay nga ta. Uray da kagawad ulang kan kagawad ko rin. Kunada kasla saan ang matimtimag ni tatang. Sakit nakapurpurmal ka no agsasao. Kasla-kasta nga road. Kasla da kagura na nga di namot nga road ibaga no asino. Hala, ang mga nagpaisuma nga dagagayem ni tatang asaan ang makita kat isuda ti kasasao na. Manipod nagpasantig warje potot ni Simokan Kwana. Kasjay matay. Kasla da pa kariribukan na. Katidyak maawatan. Kagura na pa'y ni kakasimpura. Wano? Agdindin na agdakin ni Ina Simpura iti kabaulan niya agsantigwar. Anya, kasta nga ta. Anya ti amu tayo nga Ibaga ni Ina Simpura analaeng. Ibaga mo ni tatang analalaeng ngam ni Ina Simpura. Kasta nga ta. Mga nukasta ananang. Imbaga kano ni Dumingkin ni Mang Simon nga ipandala ko man iti doktor ni Ellen aputot na. Ngam iparit kano ni Ina Simpura. Imbaga kano ni tatang nga urayon da pay lati resulta dagidya imbaga ni tatang nga agas na. Wan ka nung araw. Kaday ta, ti talagang urayin da resulta. Resulta, ti panang sadigwar ni tatang mo, ijay putot ni Simo. Agaman yan, anyat koneksyon day jay ngay, takaslak guraan nakmatay.
Sa bagay. Di damo, ayunan na launay, ti saan apa nang ipanda si mo ya anak da ya doktor. Taamangan ka no ibagada nga ada COVID na. Gamita, kastamot din. Anya kumati koneksyon da ya iti kas jay na trato na kanyak, alaman. Hala, bayan nyo. Takasaritak to ni tatang. Sige, mapaanakon. Agawid kayon? Sa anak nga agawid. Papanan nyo nga rod. Ije po ni Raria. Tumultulong ak iti iwaywayat yu apan ang sansanting paridya anak no putot ni Mang Simaw, Tirman. Nasayat. Ita anyat na palii mo bakit akasla kalaingan. Sana maawatan ti ugali da dyan. Kaslalakay no daduma. Ah, husto ka. Ay, kan husto ak. Anya, husto kayo. Saan? Agagangay bakit dayjay? Anya, saan nagagangay? Amang malugluganan. Anya, Babay, nitipan nakabalin ka. Masansan tigwar kumot ka, ti kinatao na, no dati kasangsangaw. okay. Anya ti masantig waryo ken kuana. Pasaray bakit? Pasaray lakay. Anya, kasano na ita? Sana sigod at taga nagbugsutan diay. Nagdinamagan aman numang, mangilot, kaskada mamugto idi simbang bay ditaw. Kahit adamot sa magmamano anagasan na. Anda pa'y maipagarup ide a COVID. Ngam, naagasan na. Wen. Ngam gagangay mutla day simple apan ang paksyat iti COVID, ngay bagbaga itadag iti nakapadasen. Agsuop adagos no adamarik na asintumas. Ket isot inaramid na kadagijay nagpakita kinkwa na, sipon ng rugi dayta asakit. Una ya. Gusto kayo. Napaliiw kumutay. No day tayo makasangsangaw. Kas lalakay iti panagkitak. Inton kon, bakit naman? Dayta nga rod. Iso ako na kasa nagagangay at tao dahi asimpura wino simpuro. Hay, mabalin abakat simpura, mabalin mo't alakay simpuro. Simbang puta kaon. Sa anak la ko man asumangput dito'y balay. Ngem. Ha, naglaing kan ngay gusteng. Nay, napayakas tati kunam. Nagkunang ngamin apumanaw ka katsan ka mo't napapapanawan. Isumait. Apay ko maapumanaw ak tawid ko dito'y may sa abalay. At dayta ka manin. Alawag, sa anak ko ngagsaok. Ibagamban nga ta naman nanauak. Ita ka man langit. Ay, may samot ni Suping asa na mauawatan. Bay-bay man langin. Ayun gayab. Awanan ti problema yo jay putot ni Simo pag inunaan nyo kan ni bakit simpura nga gagasan. Tapay, hanyat na pasamak nan. Dayay nakitarayan na jay nobyo na. Masikog ka no magayab. Husto di ako nakat. Husto ak. Na, anya ahusto ka. Dagi jay imbagan na amarikrik na na. Katawan duman aking kaidi naginaw ka kini Rusa. Anya? Ngala na sayad mo't. Kung nagtumot a husto yatap ko. Masiguradom nga may ni bakit simpura dito'y pangaw-awisan takin kuha na. Una tayo, German. Nasdaaw nga ro, di imbaga ka pan nakaklinik yun to sirop ti barangay DCC building. Asigo na barangay Tanod Outpost. Nasayaat. Medyo nalawa mo dito'y. Iso nga na kurtinaan dita apagidaan ti may agpailo. Pagkidaan nyo kaliniina simpura dita. Ne. Ay, apay, kasta ti panagisim mo amang saludsod ti kasta kanya. Mas dawak namin. Nagadua sa bali ang lugar a pangawisan nyo, dito yung pahay.
Taman ano? Dua pa kita ti mainom ti pinaisagana yung kani Chief Tanod Kirimit. Iso ti may sa pakaburbur tsaak. Agpili itinumun na. No dayta bugnay wine, no dayta whiskey. Lukas kasano. Ore sakton ti mangibus di bugnay wine. Agtutor ka. Ani, iso daytan sumungad. Wow. Sexy amatyo alakay. Uno bakag. Dudwa kayo mat nga agkatugagan. Awan, simpura. Birngasang galatan. Amukmat nga kaedad talaing. Ay, alagan gabi na tumulad ka kadagiti mga wawag kanyak iti ina simpura. Ay kitsak. Inasimpura latan ti awag ko ken ka. Kada kayo kunak kuma. Awan ka duak. Isuakan ka kunamlatan kanyak dumay. Ha? Saan kud akada kayo? Ay panagdaya uno panagraam ko na jay ina. Aya, ay, mayat. Agtatagay tayo. Wine. Kaya't da ka man la makasangaw. Agbabanding tayo man, simpura. Aday ko, nasakit tibuksit ka. Apay ngay, salbang di impagan kanyak ni Simbaon. Ngay kontrat sa iti-ininum ko. Ne. Agtirtiriti kan sambutin iti nakaro sa kinan. Ipanda ka di ospital Ay, saan pag-aasim gustay. Iyak kayat tibatay sa ibagadan tupay anatayak iti COVID. Ay, ilutin naglabas si Daid. Mga no, binagamo na nakiti nagitisan ko anagasan. Tatang, kundawa yan. Anya, pagkari duming. Nabartik nga minan. Ay, Alang arod, umay kag plasta dito ay. Kailutit karosak mo. Sige, sibayan ka ina. salbag niyayat. All the girls are love. Ala. Kantapay. Kaya po, guro ito lang ata. Agdata ka. Ilutat tirusok mo. Nakadata ako. Inotanago. Lalaki. Lakay kamot kaya. Lakay amat lang. Mabagibiyagan na itagos. Saan mo? Kuday Oh, Naglaklakayak bakla. ay, rapo. Bakit ako nagkuba? Jak mawatan na tuwin. Ay, amazing. Maria Kusina. Talaga asa na mawata? Ni Ina Simpora? Lakay abakla? Bakit atong boy? Domino, mabali namin. Ano man, di mapaspasamak nga inatakin, ano pinadakas. Magsikalakag man iti magbagidan, iti nasikap a politikaw. Pinasikatan. Pinaduan iti kwarta, ama pa rin na maiwaras into na panagkakampanya. Pinaaduan iti campaign ads, wano propaganda. Pinasayatan iti kababalin. Aramiden man amin na iti politiko ti amoda pamuspusan, tapos isudan to ti mga bakin to eleksyon. Medyo maiwalin man ti problema itagdama. Kasi ti COVID,
Wano pandemya. Ado pala ti agpas positive kan matmatay. Nuray adon tinabakunaan. May isa pala na bakuna nga isyo ita. Adulat talaga iti kumun kontra. Isyo matay na iti mabakunaan. Isyo 2 taon lang ang biyag na. Matay dan taon, gapit na ita bakuna. Ay nila, din lagi kita. Na ito yun, tayo sana maabak. Sumilir manan ako na. Ada ka no aya piyesta tayo? Oy. Nasaya tumot nga ran ti panawin. Saan to na kas itati kairot ti protokol iti pandemya no madanon ti pista tayo. Nga ta? Mabalin tayo ito tagpista. Ngam saan to lahat may cut distancing Ken panagos sa ti face mask. Basta agpista tayo ta may palubos tumat nga ta. Ala, sapay ko mga rod tagkalmanton ti panawan. Maabak to kumamot tanday ta COVID-19. Kasi ti pan nakaabak to lang iti maabak a kandidato ko nam. Anyat na kay kang kambitan dagita politiko iti COVID. Ti ko na maabak to kuman dahil ta COVID. Ti ko na kumahit kaslan tumat kuman kanag iti maabak a kandidato inton eleksyon no umay atawoy. Ay, finally. Makaridepak itan tapi manaw manan ni Rosa. Agmalmalim dalakit di manan kanalang iti punirarya. Iridip ko dito sa pa. Sa anak mo tla makapag-concentrate, nagsurat at nagtutuglim. Dito man pampanunuti kundi matagtagainap ka. Luapay kit de. Awan mo ti panaturog ko na sa anak nagtagtagainap. Dahil nga tati sana masikapan. Ay, andiyan ti bagbaka ako na yan. Agdinamag ti taktika ti may sa politiko akanaayo na maabak iti eleksyon. Ni Don Gustilo Kayabkab. Apelyido na langin kat medyo madiadenggan. Kayabkab. Kaslamanok kumayabkab. Tangayan da ako niti lugar da. Mapanak iti balay da. Agaplayak mo't iti trabaho. Agkasapulan da kano iti trabador iti kanyo ganda. Nalawa kano iti kanyo ganda. Uy! Duming! Purno. Tagda ka dito Santa Disgracia. Ay, kat no taga dito yak. Ay, gaya. Si kanay. Apay nga ka dito eh. Agsapsapo lang iti panggadan. Ada ka no mabali na pag-applyan ni baryo nagbugsotan. Uwan. Ijay kanyugan ni Don Gustilo Kayabkab. Amo mi jay? Ay, kat amok Masansan ka ta mapanak makipiesta ijay. Ay, mapantaman nga rot ijay. Mas taawak man kan ka. Nagado at trabaho sa bali. Day tapel agaplay nga aguli itinyog ti aplayam mat. Anya, aguli iti niyog.
Wen, masapol ati sumrak at trabahador ni Don Gostilo kat nalaing matla nga umuli itinyog. All around ti trabaho ijay. Aya, Wen, saan la para paktura kadagiti may biyayan nyog ti trabaho ijay. No di kat masapol ang manguli ka pa itinyog. medyo narigat sa. Ay kung narigat at talaga Ang exciting matkit di trabaho ijay. Ay, nangruna no makasiningad mo jay kakaiso ng anak ni Don Gostilo. Siksi tayo jay. Adda anak da balasan. Sige, mapantay jay. Bareng makaamom jay potot ni Don Gostilo. Talagang agkurang ti trabahador tayo. Iso ano adda apply, ibagayo adagos kanya. Tas siya ti mang-interview. Adda ni Rosa, edi kanyugan. Adu manen, tagpaspasyar edi ataga sa bali a lugar. Mapampanunot ko nga rod. Anapintasan adda entrance fee. Dagiti umay mangkita ka dagiti na idumduma a kinaado ti naglalayog a pinuon tinyog tayo. Dayjay nga rod kinalayog dagiti nyog anarnouyan pala iti bunga ti ayatin launa ya makita dagiti tao. May aywanan dagiti a pinuon tinyog. Nalaing ti farm technician tayo. Ang mga aywan kadagiti amin amula iti farm tayo. Uwin nga rod, Don Gostilo. Iso saan kan nga kandidato? Tanalatakkan ka po iti kanyugan tayo. Sa bagay. Nang runakot adda tinaon na pakontes iti kanyugan. Nga iso ti adda daydaywan dagiti naayat a makipispista. Una, taagbalbalin pa ikidi na piyesta iti kanyugan, ti mararamid. Ewan, may giant ton kadagiti makipista. Ti pananganda kadagiti kakaruyen. Libre a panangan. Wino panagsaramsam iti kakaruyen. Danda ni manen ti panagpapakontes. Iso nga itapay laeng aton ti umay agpalpalista. May sapay dayta nga asikaswen niya. Uen, kadua ni Rosa nga agilis-lista kadagiti umay makikontes jay sekretarya iti negosyo tayo. Nasaya at agsagana tayo manan para ti pista ti kanyugan. Sang-sangayli ka, dito'y nagbugsutan. Wala po. Don Gostilo kunam. Taday tati awag ti kadwan kanyak dito'y barangay me. Wan, Don Gostilo. Anyat gagaram dito'y nagbugsutan. Nadamag ko ti may papandito kanyugan apaka ang angayan tinlay dumduma apakuntes. Wen. Husto ti kasta adamag mo. Mangangay tinadumduma apakuntes wino pasalip ditoy. Kas makita mo't manipo ditoy. Naglalayo ga pinoon tinyog tinaintar. Wan nga ron. Nairanta ka di apagkukuntesan lagi ta, Don Gostilo? Wen. Gat imay kakade tapno makikuntis kamay nga umuli tinyog. Kwa, trabahador lang, Don Gostilo. Yak masigurado ti kabalak. Ang mga nung saan ko akabalan ti umulit inyo. Kasta, no kabalam na sayat. Dagkalagat ti premyo ti mga bakiti contest. Kasta ka day? Silulukat pa ila ang tilistaan. Padasam ti makikuntes. Kwa, kasi tinaibaga kon. Saan ko masigurado no kabalak ti makikontes? Makauliak nga tamay, ang makikontesak. Ang mga no maaba kaklaan. Kasta, awan, kapoy ka nga rud abarua. Apay addi mo padasan. Pagkaan. Rosa iha, umay ka.
Si kaman ti mang-interview dito isang sangaili. Ilistam. Nagpintasan. Anyat nagan mo? Maskulada. Ay, Maskulada. Okay. Awan question ko. No iso tinagan mo. Ilistak nito eh. Excuse me, nakiktutaklaan. Sana maskulada tinagan ko. Mawata kon. Siyak timbagam a maskulada. Ay, sorry. Naklataklangan nakakita kan ka ading. Nagpintas ka ko na kuma. Ngam, sa balit kinaibalikas ko. Kuna akong kay. Makigtot mo't na ito'y at tao ang nakakita ken ka iha. Ngam san ati kakaisuna abalasan ko ti pagsasaritaan ditaw. Damdamagan na tinagan mo lalaki. Domingo Portugal, alias Doming Mapalin amin. Adda pa'y alias mo. Ada, tako na di apong ko ititumang akabaalak amin. At di kahit ko asawan, adot ni kabaalak nga arami dun. Good. Mabalin mo nga ruti makikontes iti inulyan. Nay, kunak man no day tati talaga agagkara day at tao, papa. Agsapsapol iti pagtrabahuan, iha. Ngam kinunak, amabalin na lata mo ti makikontes. Agaplayak at trabahador ani. Ngam qualified ak ang makikontes iti pakontes iti kanyugan. Makikontesak. Si kagayam timbaga ti asawa kakabarbaro at trabahador iti kanyugan. Wan madam. Nagpalista ka kanumot a makikontes iti maangay a pakontes iti inulyan tinyog. Uy, bareng adagasat ko. Adagasat mo, apay kitin nga awan. Di ko na bareng mapagasatan ka ang mga baak. Uy, bareng siyak ti mga bak. Maringrigat ak namin. Makakwarta ka iti dakkel no si kati mga abak. Barbareng Naguray ka. Panagkitakan ka kat. Maabakan. Kanyang itibaal mo, uno pagibtur mo kuma, ako marabas itinalayog at binuon tinyog. Ha? Pababaan, pangatundak mo't na nakitaan, madam. Nagpantalon ka kumamad abarok. Saan mo ngamin abahagay deta pitis sa short pan mo, tanay. Agpaparang dagiti kutungi tagurong mo. Ha? Anya nga itigaw-gaway mo, ako marabas ka dagiti agurgurong. Oh, awan. Namat. Nagitipay-gurong ko tinakita na. Di mo pa'y nga nakita ti kakaiso na nga anak miyan niya. Nakita ko, madam. Nagpintas. Saan at ikinapintas na ti kayat ko makitam, no di ka ti taktakder na mismo. Ha? Rosita, iha! At your service, mother dear. May mama. Umaya kon. Nagasarita yo ka din nito ming mabalin amin, mama? Anyan. Kastaon ay timulagat na ken ka, iha Rosita. Ay ko, saan mo it, madam? Awan problema, oray mulagatam iti pababa pangato ni Rosita. Wan, Mr. Portugal. Saanak mo tinamas tao? Mapamulagat ti lalaki at tamo makakita kanya. Gaputa makaawis mo't nga mina talaga ti. Kina-sexy. Ala. Sige man, ipakita am ti kup-kupi-kupam. Wan, mama. Dayta. Kes makita mat, Mr. Portugal. Dagito iti asset ko. Sexy muscle. Sexy legs.
And most of all, romantic breasts. Nakita mo? Ah? Oy, mamati ako nakabaalam ti makikontes iti inulyan iti nyo. Tapno maamwam, ibaga ken kabarok. Ni Rosita alias Rosa nga anak mi ti champion, iti inulyan, iti nyog. Wan, mamati ak madam. Sang kakita ti ebidensya. Dayain ni Duming. Tangtangadin na dagiti nalalayog a pinuon tinyog. Nga ulyen tumanen dagiti agukuntis iti inulyan intun bigat. Wan, imbagam amabalin na ti agpraktis sana ya. Iso nga agpraktis kat nga tanga umuli. Wen, mapanagpractice. Iso abuyaan taman. Adda ni Rosa iti lingad ti maysa kadagiti puon tinyog. Paliiwan na ti aramiden ni Duming. Ne. Kita umulin. Kapoy, kita ba? Naikayaskas dagiti dapan na. Sana makakapot iti pinuon tinyog. Di na mo ti taktika. Ano kasano ti umuli? Awan mo't ngamin na iranta pagpangalan ti umuli. Ne. Makaulin. Makaulin. Nini, damat kabaalan na basit. Makaaron san. Kita ba? Makaulin. Gamda ka po'y lata, Don Gostilo. Kita ba, nagbuntog ako marabas. Ay, nagri ka rin. Kabaalak na ito eh. Kadit ang masabat ko. Umulog manipod iti palatang tinyaw. Kasano na ito yan? Siyo! Usabli ka! Siyo! Di ka sumabat! Mayan. Dahil tan titik ka. Matinaga kon! Isang nagpas, Doming! Agyaman ak. Pagka, kaya't mamutanti pa ng rakap ko kan ka. Thank you, Ading Rosa. No di naksinarapa, ambangan nunataya ko. Kulak-nulakyan ka. Saan mo't kaya? Sumot lagay makaslak ka, putang nakididamo. Kuy daw ka, no maamuan ni papangagar aram ka kanya. Agsagana ka. Sana ka mabuteng. Ano niya? Talaga anatamanak iti kinapintas mo, Rosita. Rosa, kunamlatan. Sige, lisot ko na. Naklunan to'y ayat mo. Naklunan na ti ayat mo, Anya. Duming mabalin amin. Ay, Papa. Imbag, ta nagpalpali iwak. Agar-aram gayam kang kaday ta akot to ngay trusa. Wan, Papa. Ay ayatak ni Rosa Don Gustilo. Ala, mabalin mo latang arman. Ngam, iti may sa akondisyon. Ibagayaw, nun niya ka. Nakarit ka, Doming. Gapo iti panagayat ko ken ka. Sige. Gapo iti panagayat mo kin ni Rosa. Subukak ti kabailam. No kabailam nga bakan ni Rosa iti inulyan ni Tinyog. Libre kan nga gayat. No, kayat nakaa ti anak ka. Ibagat ti taktika, Doming. Di ka patpatlaw. No kasta, agpaabak kanto. Tapno libre aklat nga gayat ken ka. Ket aklunan ak pamutayin. Di kag sigurado, Doming. Agayatak matan kan ka. Iso, tulungan ka. Agpaiso,
agpaabak kanto inton agkontesta nga umulit niyo. Wen. Sigurado makabalam ti huli, ha? Saan anak at kadlawan ay gagana ti panagpabak ko? Huwag. Makauli ak na nagpraktisak patay. Ang sana kasken kay ti kapargas. Sana sayat launay nagpaabak kanto. Adon tiag buya. Yak magustuhan ti panagtel-tel-tel de ya duming. Iso asaan ko akayat nga iso ti mamanugang ka. Kat anya nga rod tinaramid mo. Kasanun no maabak ni Rosa. Di sika mapapasan. Adda binilin kon. Kabutang ni Rosa ti tekka. Iso nga danto tekka amang sarunuking kuana inton mangrugidan nga umuli. Ah, Sa balin to atik ka ti umulog amang sabat kini duming inton umulin iti na ituka nga ulin na. no kasta. Adda ka nga umuli, adda metek ka nga umulog. Wen, Nakasaganan dagiti contest ang kayo. Kuya kayo, kakapsat. Na idumduma ang contest ita da ito. Nede, adda ni Rosa iti ayan ti ulyon anyog. at damutin ni duming iti sangot ti may sapay a pinuon tinyog. Nakasagadadan. Wan nga rod. Bilangag iti talo. Kumarapkas kayo na dagos. May isa. Dayta. Ah, Wow. Dayta. Talo. Karabas. Nalako. Najayan, nagpartak ni Rosa. Ure mo't ni Domeng. Nene, nagalisto na. Ang dadan iti kagudo ka nga to't pinunti niyo. Ha? Ah, Adatek ka nga umululi ti ululyo ni Domeng. Kita ay makakita. Maganda itatik ka. salbag. Papay ngay. Nene, kadamot umulog at teka itong ulyan ni Rosa. Partakam Rosa! Di kag paabak! San na kangan anwan dita? Partakam! Di kag paabak! Ay. San na kangan anwan dita mang... Ha! Partakam Rosa! Di kag pababa! Di kag paabak! Ay, san na kangan anwan dita ko nakay? Saan na ka nga tanong di ka nang sabat kang katot ka? Nay! Agalususan nga umulog! Ay, di kag paabak Rosa! Nabaliktad! Nagigit ka! Nagsinukat dagos tilaw! Salbag! Nangaba nga. Nangaba ka kitindol yan itinyog. Gapoy, titik ka. Ay, tagainok mo talagaya.